Hebrews 12 verse 28. Therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Mga igsuon, kitang tanan nakadawat na ni ana nga gingharian. Gingharian nga dili gayud matayog. Tungod kay kitang tanan gipakamatyan na ni Kristo. Kitang tanan giluwas na ni Kristo. Apan igsuon, nakapasalamat ba kita sa Dios? Ni anang gingharian nga atong na-receive karon. Ato bang gisimba ang Dios sa atong tibuok kinabuhi sa matag adlaw? Ato bang gipasidunggan ang Dios sa atong tibuok nga kinabuhi sa matag adlaw? Og nagpahimuot ba kita kanunay sa Ginoo? Nagbuhat kita sa iyang kabubuton? Og nagbaton kita og pagtahod og kahadlok sa Ginoo? Aduna kita'y pagtahod niya? Aduna kita'y kahadlok sa pagbuhat sa mga butang nga dili uyon sa iyang kabubuton? Igsuon, kumusta ang gingharian sa Dios nga dili gayon matayog nga iyang gihatag sa matag usa kanato? Ato bagid ka nang giampingan sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan? Maong igsuon, ato gayong i-check ang atong tagsa-tagsa kakagalingon kung okay ra ba, kung ligon ba ang gingharian sa Dios nga iyang gihatag kanato. Ang gingharian sa Dios nga atong nadawat gikan kaniya, tungod kay ang tanang anak sa Dios uyugon gayud kana. Ang tanang anak sa Dios sulayon gayud kana. Igsuon, kung ang imong gingharian karon, kung ang imong kaugalingon karon igsuon, kung ligon kana og dili matayog sa pag-uyog sa demonyo sa imong kaugalingon, igsuon dili ka gayud matayog. Tungod kay ang mga tao nga dili ligon ang ilang gingharian sa ilang kaugalingon, ang mga tao nga dili ligon ang ilang pagtuo sa ilang kaugalingon, inigabot sa mga pag-uyog, nigabot sa mga trials, nigabot sa mga pagsulay sa kinabuhi, dali ra gayud nga matayog ang gingharian nga naa kanila. Mao kana ang mga katawhan igsuon nga nakaila sa Dios apan layo sila sa Dios. Pero ang mga tao igsuon nga nakaila og duol sa Dios nga adunay gingharian nga dili matayog, cannot be shaken, dili gyud kana sila madala sa mga problema sa ilang kinabuhi. Tungod kay kung aduna sila mga problema, kasakit o unsa nga madawat nila sa ilang kinabuhi, kasakit man o kalipay, wala sila lang sangpiton o wala sila lang pasidunggan kundi ang Dios lamang. Tungod kay nasayod sila nga ang ligon nga gingharian ana agayod sa Dios. Tungod kay kana nga katawhan igsuon, nasayod sila nga kinsa ang dangpan kung adunay mga pag-uyog sa kinabuhi, kung adunay mga pagsulay sa kinabuhi nga moabot kanila. Walay laing dangpan igsuon kundi ang Dios lamang. Tungod kay walay binuhat sa Dios igsuon nga dili gayud uyugon. Tanang binuhat sa Dios nini nga kalibutan, uyugon kana, sulayon kana. Ang importante na igsuon nga kanang imong gingharian karon, gingharian nga dili matayog. Dili tong gingharian nga matayog dayon, kung uyugon o kung sulayon, dali ra kanang maguba, dali ra kanang mawala. Apan ang gingharian igsuon nga dili matayog, tungod kay ilang gibatunan ang gingharian nga gihatag sa Dios kanila. Tungod kay ang Dios ni puyo sa ilang kasing-kasing o sa ilang tibuok nga hunahuna, sa ilang tibuok nga kaugalingon, mao na igsuon kung adunay mga pagsulay silang kaugalingon, dili gyud sila matayog. Tungod kay ang Dios sa kanunay naghari man sa ilang kaugalingon o wala sila laing pasalamatan kung adunay moabot nga dili maayo silang kaugalingon, o kung adunay moabot nga mga maayong butang silang kaugalingon, wala sila laing pasalamatan, wala sila laing pasidunggan, wala sila laing gitahod o gikahadlukan kundi ang Dios lamang. Hinaot igsuon nga ato gayong batunan ang gingharian sa Dios nga gihatag kanato nga dili matayog, ug ato gid nga batunan sa kanunay ang pagpasalamat sa Dios bisan pa man og unsay moabot sa tong kinabuhi, kasakit man o kalipay, sa kanunay magpasidungog ug magpasalamat kita sa kanunay sa Ginoo, ug ato gayong batunan sa kanunay ang pagtahod ug ang pagbaton og kahadlok diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.